karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Dini, ikaw. Lipay kay ko mga, nakadawat ka na kitna mo. Giunahon ako ni pag-ayo kining hitabo ay Ilona. Mas maayo tuod nga dili ka malayo namo ni papa mo. Pila to'y abang ninyo sa inyong gipuy-an? 3-5 ang buwan, ma. Kanang kantidara makatabang na kayo na sa ubang mga panginahanglan dinhi sa bahay. O, bitaw, ma. Ikay hatag na ko anang kantidara ha matag buwan. Oh, Gamay ra gani ng kantidara sa ihatag ni ng kunsya nako agig tabang niya sa akong mga panginahanglan. Ug ikaw gyud mismo ang mutunol nako. Ha? Ilona? oh, ma. Oo, ma. Kunwa pa lang unta ko iangi ni tiya ninyo. Lakip na ang maguwang nimo nga gihunong na niya ang pagtabang nako. Dili ko mangayo nimo na ng kantidara. Ug usbon ko, makatabang ni sa uban pang panginahanglan. Nakasabot ko, ma. Maayo. Unya, di nilang una mo sa iyong kwarto ni ate nimo. Kamu si Brian o ang bata. Nya, si ate, ma. Na may folding bed. Ana usa diha siya. Naaman sa foam diha. Gamito na niya. Ug kung may kwarta na mo, magpa-extend ta sa kwarto diha sa kilid, oh. Salamat, ma. Sige lang, sultihan ako si Brian. Dugay man nakisulti si mama kang Ilona. Unsa kay lang gipa nagsultihan ay sila ra bang duha sa kwarto. Si Papa Sap, nalingog atubang nila ni Brian og Inggoy. Giabi-abi pag-ayo ni Papa si Brian. Namawi tingali siya sa gipakitang batasan ni mama kang Brian. Oh, si Inggoy, mitanaw na ako. Ang umubiya, misikreto yung pangidhat, uy. Yapag man ang tawhanaw, eh. Magkatawa man lang. Manya man no, okay na nimo nga magduawan sab ko nila din Ako naman yung kumpare si Brian. Ako sa kinugo si Bibi Samantha. Okay raw mabisitihan ko. Ay, okay ra. Usap na tawana. Yan akong dili. Sige, okay. Salamat man no. Na sige, andun lang ko pre. Tingalig, gipangitan ako dito sa bahay. Oh, sige pre. Ug usbon ko. Daghan kay salamat pre. Ug magkinahangan mo na ako pre, panawag lang. Okay, sige pre. Ano? Ah. Ako. Sige do, balik-balik do, ha? Oo mano, balik-balik yung ko dire. Mudaw ako dire. O si Elbe. Hain naman tong kumari na ako. Dahil be, ihatod na silong Inggoy, oy, wakatultol. Di ako gibuhat pa, oy. Uy, palipad man. Sige man no. Ako na lang mano. Ako leto di mo pre. Ako lang. Apa, Ah, kuya ko siya. Hangtod sa sakyan na niya. Ikaw ba? Sabot ko stuyo di mo da. Ginitan gid mo si Elvira no? Buang nga bitaw bay. Una higayon pa nga nakita ko siya ba. Migimok man akong kasing-kasing. Oh, kung may gusto ka, ayuha lang. Hibaw na kas kinaiyas ilang inahan. Ni Mama Ludi ba? Aw bitaw sa. Ikuntahan gani ka artistahon kag hitsura. Unsa naka ako? Ay tod. Nganong wa man to mugawa subalik si Kumari Ilona ba? Basin og giun sa ugangan mo. Sige pre. Susiyo na ko. Adto na lang ko. Kalugar ka ni. Mukalit lang ko tunga din Ha? Sige pre. Naibaw na to sa Ilona nga kamoy mo ukupar sa kwarto, Brian. Salamat ma. Brian? Nana ko. Excuse unak ninyo ma, pa. Ipakita niya nimo ang inyong kwarto, Brian. Salamat ninyo ma, pa. Excuse. may kugong yung bata. Butan yun. May lang unta o di mausab. Hinaot pa. Ay, maila ba ang kinaiya o yung pagkatao, Lord?
Nga, usa na sa mga hinungdan nga, nadani ko anak, ug ang atong anak. Butlang. Doon din, nung sa katahon, oy. Oh, muna ilang ref? Oo, ma. Bago yun, no? Latest model pa. Muna gamito na ato ron, kay dili naman mabugnaw ang atong ref. Daan na magud kay na maoy. Ilan na ng biya ni Tia Concha. Ay, pwede ba na ipayo? Payo. Nya, payo, may kwarta ka. Ha? Ha? Oo ba? Ilum day. Iyan plug na LV. Mao man sigihan mo plug nga dili naman na mabugnaw oy. Dipiktuso naman na. Kanang bag-o mo'y gamiton. O kanang atong ref, muna'y butangan na to sa mga plato ug baso. Mga kubyertos. Dugay mo mong nasulti si mama nung. O sa magkisultihan ninyo? Kuan, uyo na siyang anita dinhi. Og nalipay ko, Brian. Nahinangop kay siya siyang apo. Salamat. May mutan ako badabaho. Karon nga, gidawat ko nila. Nalipay kay ko, sweetheart. Ate, tabangan ti kape. Ay na, uy. Nagbasiyo raman ko, good. O kung gusto na silang manihapon, magsukat na ta. Ikay nagluto, te? Oo. Pritong isda og adobo nga gipangumpra ni Papa. Nasi sabaw sa tinuwa. Fights na na, uy. Higop po niyag daghang sabaw, ha? Kaya nagpadidi ra ba ka? Bitaw, te. Tuod. Sulti ka pa eh. Masa may gipagkisultihan ni mama ni mo? Dugay lagi mo dito sa kwarto. Daghan man tong gisgutan na mo. Og nalipay kay ko, te, nga okay na si mama. Labi na si Papa, te. Huwag dyan na'y problema sa Papa, Lon. Kadto lang wa mo din, he. Guol kay na sa Papa, uy. Di ko na siya gusto nga doon ay usa nga malayo nato. Ang saon manggod, te. Sayo man kong nagmahal. Siya yun ang imong destiny, Lon. Alang yun mo sa usag-usa. Og misamot ang akong kalipay. Kay pinangga kayo ni mama si Baby Samantha. Liwat ko nun niya, te. Kung siya pasultihon. Pero liwat ninyong duha ni Brian, uy. Maog yun. Nangangkod ba yung tiguang, uy? Madunggan gani ka na. Pa? Pa, Kasi yun mo mo. Kasi ibutang ring, ibutas pa nagsarinda na kung kalderitang kanding. May sudan na ba yata pa? Nay adobo. Nasa'y pritong isda o tinuwa. May nang taghatag kapilian, day. Oy, day, Luna. Tawag atong bana ni mo. Si mama ni mo. Tawag po apil. Niya po na ta. Sweetheart, kuha di Agong sildo. Kuha nag-ibay na to sa datan sa ref. O, pati kaimpas na. sige. Ihatod ko lang anya na inig human kong pagkatuog ni Inday. Pilay data kay? 850. Labi ang ikatugoy. Sige, katuog na lang. Pag ilis sa di ay sa di pa ka matuog. Dali na, aritas kwarto. Hain di ay si ate, ma. May atuon ko no. Nga naman. Nga naman dahil si Brian. Gipapahuway ko lang una siya, ma. Gikapoy mas trabaho. Di man bugat ng ilang trabaho ba? Ganun kapuyon man. Kapoy mangod ng way tugma, uy. Sige laglingkod. At tubang anang gadget. Kapoy na mo, uy. Kaingon ako ba mo lakaw si ate kay ipahapit ko unta ning kwarta bayad sa ref. Ay, ako na lang. Ma, tuod ay ba? Sunod na lang sweldo ko muhatag sa 3-5, ma, ha? Uy, unsa? Ayaw, uy, karon lang. Nagkinahanglan ko. Ha? Sige ma. Misulti ka niya nga mangayo ko 3,500 matagbuan. Ayaw na lang sultihi. Unsa man, ihatag niya nimo ang iyang sweldo? Oo, ma. Maayo kung mao ka na. Asawa man ka, kinahanglan yun nga intrigo diha nimo ang iyang tanang kita. Ayaw anda nga maghuhat ka lang pila i-intrigo diha nimo eh. Dila ingon anak si Brian, ma. Ihatag yun niya ang tanan ako. Mangayo lang gani na siya pamliti. Ingon man iyang snacks. Bibibi ang binang kwarta, be. Apil ang bayad sa ref. Ako'y hatod anak. Ma. Kadiyot ha. Ipon ako. Sa laing bahin, makatilaw sab ko sa gamay kalipay silang pagpuyo din eh. May magswildo din si Brian. Lord. Saan mo sa gar? Ilis mo ka? Ako'y pabayro ni iluna silang ref, hamin. Ihatod ko ni. Inutang man din nila na. Tuwa na si Elvira. May gilakaw man.
Sige na, sige na. Ay, hamin to di ay. Dadol diri yun siya. O lagi. Oy, sila'y papalita o konsumo na to, ha? 2 ka kilong bugas na lang na nabilin ay. Sweldo maron Brian. Sila'y pagastuha sa atong konsumo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!